Barangay Santa Fe, Pandan, Antique. Nakadangat kami rigya, kay gintudo kami rigya nga may isang kapamilya nga dapat natin interviewon kag buligan natin. So pamangkoton, pakilala ko kaninyo si Sir Jerry kag si Salve. So sir, ano ni apelyido mo? Francisco. Imo tanang ang draga mo, Marina. Salve? Marina. So pila ka bilog inyo kabataan? 5. Lima. Darwa. Dalawa ka laki kag Tatlo tatlo kabayi. kabayi. Sa karakrako rigya kang tao, libo-libo ng mga tao, andot nga kamo ang gintudo ni Jerry nga nagakabagay nga buligan anong pangabuhi. Okay lang man kung pigado gid man. Daw pipigado man pero daw Pigado pwede gid malaad. Pigado gid man try ay. Anong ginaobra mo andot nga pigado ang pangabuhi nga pwede mi ka obra Di Extra sa naman akin ba, extra sir. Extra lang ko kung Kung sino ba lang may magtawag nagabuhat naman, sa akin. dugdog. Okay lang ran kung Mangmanday itang manday mo balay. diyan dan morom la. Tapos sa tiyang kitaan mo mga pirahan sa isang kabulan. Daw hindi man ano itang Naba lang naba gid, 1,000 lang gid. naba gid. Ang suhol mo sa isang kadlaw, mga pira, kung mag-obra ka. Mga 250 lamang. Ibitan lang sa ano gid 250 lang. 50. Tapos Magkatra adlaw-adlaw kung saan lang. Bukan depende sa ano lang Sa usoy itaw. uso tawo bla. Isa may Amo mga larana, baras, tikpulo ang sako. Muran. Ano ang baras sa likod kaya ginambal mo kina? Di. Baligya naman na. Bingga naman sir ginahakot ako sa may Tikinsin bibi. Minga booking. Matang sa kasada. Isiliko kagibit sa sada. Sige. Nalantaw ko inyo nga nalantaw ko inyo nga balay nga pwede mo man makayadra, ay bawal man lawas mo, andot nga ura mo ginakayad. Andi Bag-o. kulang ba sir itang di kisarang ba? Ako ka pinsan itang kembalay nga mura kembalay. Sipit trabaho ano na kini wano, plabi ko bata. Kulang ko ba sir sa kaang? Bata plabi sir. Di na ko makobra ba simple sino mga timbang na kun ba? Kung mag-ubra mo dyan ba sir? Hindi ko ka ano sir. Nahon mo ganyan, di nunahon mo ang ubra ko ng safety ka pamilya mo. Una safety tra tibol mo ran? Oo. So meaning next time, pinsaran mo ang safety ka mabata mo hay pira kadlaw, kung makagraduate siya sa college, Oo. makatapos amo ron na mabuli ka ninyo. Proteksyonan mo ran, namiun mo ang dingding kag maran ko nga pigado ka mo pero depende sa oras mo tanara nga no. Di ka mo nakita ay darawa kang draga pa. Diyan sa may patyur ni. Sa draga pa. Hindi ng bibi. Nabibiyaw. Tagaro dyan takin sa tapi. Ate gari ka kagad. Nagdayon na kami kaya ay nagkating na ko. Di ila matakilan ni ay para may Makaw. Oo. Di nakasal ka mo darawa. Kasal kami sir. Di ikaw bilang asawa okay lang kanimo mura ang sitwasyon ka balay mo. Hindi man sir eh. Pagkapanagat ikaw. Panagat ako kisar sir. Munit man lang. Sa alang gamunit ako. Pero sa kabuhi nyo kato, ano man may mga handom mo sa kabuhi nyo nga magnami pangabuhi nyo, makamansyon, nakasulod man sa pinstar nyo. Ikaw anay. Oo. May handom ikaw kato. Oo sir. Ano ba yung mga handom mo sa kabuhi? Kasi wala ka, Ay, ano ang tapusan mo? high school lang. Pero ano handom Wala mo to sa nang kabuhi? graduate. Ano gusto mo kurso daad ka to? Anong kurso mo daad nga gusto? Maestra. Maestra. Di tapos? Rama dayon. Kagano handom mo sa kabuhi, makabalay man nga nami. Makasminto ng balay. Okay na sa akin. Ano ang klase nga laki daad gusto mo kapamanan ka to sa kabuhi mo? May dawa-dawa mo daday. Nakaapok sa wa. Di karon wala gito, wala ron to. Wanan eh. May sawang ba? Kasalin. Di wala may kaw na inulsol. Nusul eh. Una ang uribay pagsisisi natin kaya. Okay. Ikat na boss, kato kang bataan mo, ano man handom mo sa kabuhay, daad ka to mga kabo sa kabuhay mo. Ang gusto na ka makatindikot balas kan butong kung ano diyan amulat ak nanan. Daw Amulat natin handom nga maka... Wa takin sir. Nga maka... Nga miya ba siya no wa takin. Nga may kwarta ka sa bangko. Wa takin. Wala ti mong handom Wa ka. ang akin ang ginahandam mahuman ta kong balay lang para sa amo nga pamilya. Di, kung sa diin-diin lang mga bata mo kakaraan, diin-diin nga balay to, da? Bekeun eh. Uwa bla kami sir. Kung wala Kung wa gid kami. Amor na Tapos pagkain ambal sa na kan balay. ambal na kan ug tuwa na kita kanti mo bibi, makaon kita makanami kang kaon ug to. Sa kanamdaman lang balay ka to. Maglaba. Pati barang ka mo balay. Warin. Kay mano. Diyan lang sa Dili latif si man tanato mo. Oo. Maglab pa labas ng bibi dan. Ti ano ra ka permi? Sabi sa sang kabulat ka pila ka mo ka bisis dito kakaan. Karwa. Sa sang semana. Isa ka sara. Kastra man lang. Sa kadya ano handom mo sa mga kabataan mo?
Ang akin na lang, Makatapos na. matapos lang eh. Eskwela da. Mga ka-eskwela, ilala magtalat niya maka ano, bata eh. Ano mo kaya bay? Para takanakon rako na mong 5. Hmm. Sino dapat basulon kaninyo ba? Hindot naglima ka mo kabilog nga bata. Depende sa isaba ko. Imaw, sir. Tana, Imaw. tanaget, ano Ano ta? rin eh. Ako Imaw ba, tagani. hindi ko siya mag-control, sir. Pero sa akin sir, tama ako rin kaya. Amura takin na niya. Amura Eh, yung kung bata lang. basulon sa semester, kung hindi migaw ka, hindi man semester ka raga, pasugot mo tanam mo na. O gani. Ito na. Sus. So sa kapigaduhon, sino ang dapat basulon sa kabuhi nyo kaya? Pareho ka mo dalawa basulon. Mariyo kami dalawa. Rio, Ito Sino tamad? Ganin nyo. puro tandes man. Ah, bay. puro tandes. Tandes man. Mariyo kami dalawa. Puro kami ga paninguha man bay. San o uwa man. Kung gobra ako, tanag Ako sa man dyan sa aman. balay. Gapanglaba man kasi aran. Ako. Wala makamu gaaway. Uwa taman sir. Diba? Talagsa lang, sir. Tagsa lang ko. Kung gaaway ka mo, kasinggitanay ka mo. Kung Awa man. Uwa man. ani lang. Baba lang lang. Ang hinina lang ang Istorya. istorya. Amang dali naman ang istorya. Bilbilog. Okay lang ito na. Ngita kami kung sino ngayon naman para buligan ka. Pero gusto ko pagbalik ko riga, safety rin lang imo balay, rati Okay. mong buslot-buslot, pangako mo ra, Okay para yan. pinakadla pag video naman pagbalik ya, Oo. makita natin nga nagnami ang balay mo. Okay. Parang pakita natin sa tao nga, ay, nagbakas man Amo si, na, si, oo. si Jerry. Mm. Kaya nakita naman niya, interesado ta na magbulig. Hmm. Yung pagkaon nyo adlaw-adlaw, kamusta ng mga dapli nyo adlaw, usually. Kisa man Okay sir lang, ay kisa gawa man. Oo, amang isa sir. Okay. Mura na Kung hindi gabuli sa sunda akin man ni Suro, wa man nanay kami. Gwanta mo kami magi. Sardinas. Magawa kong gabulig turan. Kung wa Inilarang kami siyang isda dya. Pwede kita kapanawagan rigan, gusto, kasi makapaskalar sa mga bata nyo. Hmm. Okay, ngayon kita kang Ya, high buligan. school niya, sir. Sige, ang high school rin niya? Oo. Grade Grade ano ka? 7. Dusi Si pa lang. Lucir. Kaya pa lang na siya nag-graduate grade Kita ko 6. mga bata niyo, mga niwang. Andot mga gagmay, sino basulon, andot mga gagmay mga bata niya. Kami, nga tatay, nanay. So, ang obra mo, amorage, ang kapang akot ka kang baras. Okay, sir. Sino, basi gusto may ma-order? Kita Hindi man na pwede, sir, nga Bawa. idaron sa ibang Hindi, barangay. hindi, hindi. Ilang lang, Santa Fe Hindi lang. siya nang Kasi- sabi lang. bawal ba yung darin sa diin. Okay. Pangakot ka baras, ano pa sara? Munit. Pamunit. Untak. Utagon balay mamakot, paray. Tawagod ka lang, makot paray. Pagaling, Daw bilang ano Galing, ba? mamalad. Mulan, sir. Suma-suma mo lang, no? Sa estimate mo lang. Sakto lang, gidus Sakto mil, na, sir. Padangat ka 5 mil sa Hindi, bulan. wag. Hindi. Ora agad, 5 mil? 2,000. Mga... Kaya ano, pakaon ba sa mga bata? Aray, 2 mil lang kitaan. Sa ano rin, hinihalatang Tipid-tipid. pagtipid-tipid. Di mo rin nagnariwang guro. Amo na rin ay. Ano ba natin, sir? Amo magkitatang may mo ba? So, lang. Gamay lang nga bakas pagid. Amo lang rin. Ang pangmat-amat lang. Diskarte patubo. gamay sa kabuhi. Diskarte Okay ang lang mga- nami yung baras niya. Ikaw. Ano yung mga ran? Risa May. Lisa May? Risa May. Risa May. Risami. Pero edad mo ran? 12. 12 years old rin si Risa May. Tapos, ano grade mo? 7. Grade 7. Aram may ka sa school? Aram man ikaw? Tulman nito lang. Ano gusto mo, ano andun mo sa kabuhi mo? May, ano ang dream mo? Makatapos. Maging makatapos magtuon para makabuligan ako sa mama. At papa. Si. Kaya ano ang pigado? Ano pangabuhi? Pigado, gila? Dari. Kaya may mga gusto mo man baklan sa buhi mo? Gusto mo makakabayo? Manani? Mag-ubrat balay. Kubrak mo balay? Ay, balay. Sana mabuligan ninyo ako para makatapos itoon para mabuligan ko nga si mama at papa. Sino gusto na ako mabuligin patuon? Bakal ka mag-ubras sa amin para ma-ubras balay. Si mama pa. Kanin galaba ko mo. Ibrahim, kita mo balay para may pagkaan kami kami. Para may patuon sa amin. Ano gusto mong kurso balaan? Maestro.
Hanggat ni Miss Travelin mo, Ang ako nandun bala ko no, kana ako na matapos. gusto mo makatapos, Miss Travelin. Ang ako nandun ko na bayawa na dayon. Kaya marami mo natin inspirasyon ng kabataan natin ng bata kita. Pumura ka mga batsyad na kakapoy mga bata. Kabay pag inala ko mayat aglasan. Multa kin na ako buligan. Ini makas pagid ikaw. Nagatrabaho ang malam ng bulan. Mabuligan man natin dan ta kung makaubra lang si mama nga hindi ba may labayan ba ikaw? Agulang pa kita gid. Sipag lang gid sa pagtuon. Tiyaga lang gid anay. Sa akin sir, daw sige ako ng sir. Kag ang ano rin ba kasi bag-uno lang ano kaya ba? Hindi mo pwede. Sa ating bata, makatapos bulan mo lahat. Wala nga mong ginano saan di makatapos ng gid mga bata tanan. So inyo na ba si pati ako na-touch ako sa sitwasyon nanday Jerry kag Salvi kaya pero tungod makita natin ang sabat tanan sa bata na kina nga gaipos lang mga bata na pero nakita natin ang nabatsakan ng kabudlay. May handa man ang daan ng bata na kasote. Wala pa. Kadya pa lang mong pisaan, ma-inspired ang mga nikanan na. Kukabay pa at hoping na pagbalik pera kadlaw kaya daw biskan pigado ang kabuhi pero plastado ang balay kag safety ang mga kabataan. Kaganda mo ko yung mga kaanda kamayad good na 3 times a day nga di ko magsarig sa ibang tao. So sa nakabatiri dyan, kinanlan tagid dyan ang support pero gusto ko is yung bulon ko ninyo no nga mapuslan gid lang inyo mabulig ko pira kadlaw nila. Direkta lang kamo mabulig kananda pero i-remind nyo man kami nga nakatugro kamo kang bulig kananda para nga ma-check naman kung nakaabot din man ang bulig nila. So diyan lang sa Facebook, sa YouTube nga dyan ang contact nyo lang, direkta lang kamo sa kami. Kung sino gusto magbulig sanda, i-search lang ako sa Facebook like Cathy Dalisay kag sa akin na mag-message kung gusto niyo magbulig sanda. Very Okay, good. sir. Ang may dara ako digya, gamay lang galing yan. So may gamay kami yan nga ibili, may bugas dyan sa silid. So may gamay lang ang bugas. Mga magi, bisya, di pas mga bata nyo, no? Kung ikaw akan terukan sa ibabaw pa idalam na balikin sa tengah sa pagipusuon daan ako ang piliin pagtiraw surayan Purya laas kang binangon diskarte ni Lolo ang agit ka ni mo manami mga lawas tipsul nga daw ubas diskarte ni Lolo ang agit ka ni mo maanyag nga yung daw pituon Tungod sa imong kagwapa, basi maagaw pa sa insigi dapat makasagita. Imaway, punon kang kalipay, turuhon ang mata sa tunbalay. Tarang! Diskarte ni Lolo ang agit ka, di mo manami nga lawas. Tipsul nga daw ubas, diskarte ni Lolo ang agit ka, di mo maanyag nga yung daw giton. Last time, diskarte ni Lolo ang agit ka, di mo manami mga lawas. Tipsul nga daw ubas, diskarte ni Lolo ang agit ka, di mo maanyag nga yung daw sa bituon. Yeah! Palapak naman dyan kay Jerry! Ibang yeah. Ang lahat ay nagbabago. Ganun din ang puso ko. Di alam kung ano aamin. Dapat bang sabihin ito? Ngunit kailangan na sabihin na nararapat na hindi na nga. Alam kong mali na, pero di ko kayang bumitaw. Ika'y masasaktan dahil pangako ko'y walang
you, Laika. Thank you. Ay, ginagreet ko yung mga taga Santa Fe Galantas ang kaga. Si Janine Crispy Villanueva. Ako si Binje, taga Santa Fe. Ako gapa ano sa inyo nga dapat man nga buligan ang amuya nga pamilya nga si Jerry Francisco dahil nakikita natin nga sanda dapat man nga buligan sandang sitwasyon. Dapat si Jerry nga buligan gid hay wa-uwa kita naran mas kung sanang pangita man gahapot lang parasgan. Kung lang kita sa baras ito lang dawat na bugas sa ng mga pagkain nanda o lang ran ang akin na huwag nalaman makas mantana ran na para nga makakain ng pamilya. Uncle mo. Yan, puro sinaran. Ang nag-trip po yung Diyos ba sa may balay, mga pagsahanan. Sana gwapo ka na. Ano ni? Ayos ah. Sana gwapo ka na. Nanako no kay si Sir to ay mo to Sir. Guwapo po minsan. Abog ko si Sir. Imo si Sir takan nato Sir ay. Labog kat imo to eh. Sagad dito eh.